study na mo, magsugod may alas 4 sa hapon. Pila nakakatuig sa dating daan? Bakit mo sa Castillo, Soriano, kay magsugod may alas 4 sa hapon. Actual mo ko niya pungutan na yun sa Grand Convention. Alas 4 sa hapon, mahuman may alas 12 gabi. So, kuan kining si Elisorano, siya mo'y founder, ha? Siya. Siya deh. Saan tuig ka? Ang dating daan. Amot lang, kung pagsugod na po, dahil naman na siya. Sa una, kay Pila ka katuig dia? kay Pires man na sa una, si Pires man sa una, dahil may nagkanda. Pila ka katuig dia, Brad? 15. 15 katuig. So siguro na ka maluwas na. Wala pa yun. Wala mata maniguro. Ka nang maniguro mo na hindi maluwas. Kinahanglan sa buhat, taon. Kana, Nagsunod ka ba? sakto na mo ha. Nagsunod ka ba sa mga sukop niya? So lahi sa Born Again Baptist, pagtuo lamang luwas na. Nanay style, pagtuo, nagsunod ang buhat. Pero niyo, pagtuo, buhat. Dating daan. Eh, Parehas, katoliko lagi. tulong nga eh. Dili lang Be, buha. usa, number 1. Ha? Oh. 13 ng unang Korinto. Masaha. 2 Korinto, Unang pagtuo, Korinto, 13, pagtuo, paglaom, gugma. Oh. Pinakataas gugma. So mo nang 1 Korinto 13:13. Kung nakay pagtuo, nakay paglaom, uban pang buhat, wa kay gugma, kawang lamang ang tanan. Ilang 14 ng Santiago basa. Sayang nga pagtuo ko ay binuhatan. Oh. Ang pagtuo ko nung mawalay buhat, patay. Oo. Ha? So, dali, 150, 140. Ang pagtuo ko nung di ba na buhat, patay. Tinuod na. Pero ang hingpit nga pagtuo, Santiago 2:22, ang pagtuo nga hingpit, inubanan ka nagbuhat. So tiko ka ang baptist na born again kay ang ilang baruganan, pagtuo, nagsunod ang buhat. Uhay man. 2:18 ng Santiago. Ang 2:18. atong amahan nga si Abraham, diha siya. Oh. Diha siya nahingpit tungod sa pagtuman sa mga Sugo. Magyuban na niya buhat ang iyang pagtuo. Diha siya nahingpit. 2:18 na. Sa to pa day, ang membro sa dating daan, wa pa'y hukom mga luwas pa mo. Parehas katoliko. Ang atuan Oh. niya. Pero ang Iglesia ni Cristo, with due respect, na inkwentro na ko, Diyos lang ang nasayo. matod pa si Iglesia ni Cristo. Dili na ito pangunahan ng Diyos. Kita luwas na ta. Oo. Dili na ito pangunahan na. Ang Iglesia ni Cristo, matod pa niya, Kung sa bagay nag-eskwela, malagi nagingon, kung mutuo ka ni Kristo, maluwas ka. Waman magluwas ka na, maluwas ka. Para ba sa mga anak? Anak, pag tuon nag-eskwela, aron makahuman ka. Wa makahuman. oh, sakto sa nimong pahayag sa. Anak, kinanglan. Ha? Katoliko mo ka, Brad? Katoliko na? Diyos lang nasayod. Hindi, bahala. Pero ang simbahan makatabang sa kalawasan sama sa Episo 5:23, Kolosas 1:18. Pero ang Ang Iglesia makatabang sa kalawasan. Nakasulat sa Biblia, Usaraway, laing simbahan. Church of God. Ayay, Iglesia sa Dios. Iglesia si Nakainkwentro mo ko sa Negros, ana? Why laing Ito. nakasulat sa Biblia? Ino lang ipakikot. Oh, 1 Corinto 1:1. Walay laing 1 Timoteo 3:15-16. Dagan 12 na ka bersikulo? dusi. Oh, 12 nga Church of God. Pero sa akong argumento, ano, Brad? Laing simbahan nga nakasulat. Kanang Iglesia sa Dios mo ng Iglesia Katolika. Wala. Wala magkinuha. Sa Mateo 16:8, si Kristo nagtukod og simbahan. Wala magkinuha. Niya sa Kristo Diyos, di ba? Natindan. Wala magkinuha siya. Apostol Pablo, mga katuliko sila. No, wa. Ang ilang gialagaran ng simbahan, ang gialagaran sa mga apostolis, Church of God, 20-28 ng buhat sa O, gipaulaan sa dugo. Dugo, sa buhat 20-28. Pero sa gamito na sa Bible sa Iglesia, Church of Christ mo na. Pero sa ubang version, sa Greek Bible, Ecclesia Totio, Church of God. Sa 3:14 ng unang Timoteo, nakasulat din na. Kasi nakasulat din na. Oh. Ingon siya Apostol Pablo. Timoteo, kung malangan man ako, kanang sulata mo ay nagmatuod nimo. Ang kanang atong relihiyon, ang simbahan, at imanan ninyo ang simbahan sa Diyos. Na mao kanay tinuod, mao kanay dako. Ha? Mura mo kang Elisoriano dahil. Puro versikulo yung mga ano. Pero mo na nga, Ay, kaya nga din, Brad. sa 3:26 ng Mateo, malipay ko no,
wala ko na tinunan nga makatupong sa nagtudlo. Malipay na lang ko nung Lucas 6:46 Malipay na na. lang ko nung tinunan kung makatupong sa nagtudlo. Tinood na. Tinood. Pero Anad ni akseptado ka, Brad, na tingdaan nga sa Mateo 16:18, si Kristo nagtukod og usa ka iglesia. basahan diha na kay mabasa pa diha. Nasa 18 kasi nga Katoliko. Wala ko may katoliko. Ah. Sa Matthew 16:18, so I tell you, Peter, upon this rock I will build my church. Ang inyong pagsabot na kisa pa bato diha Pedro. Di ba nagtukod sa simbahan? O sa lagi, ang inyong pagsabot. O yun diha- ka na, nagtukod sa simbahan. Oh, yes. Oh, Ang karon. inyong pagtuon din na, di ba ki pagutan og tika. Ang inyong pagtuon din na si Pat Pedro ang bato. Matawag sa bato. Si mao na diha. Oo. Na si Pedro ang bato. Bato. Og na ako ipabasa nimo sa mga bersikulo nga di si Pedro ang bato, si Kristo ang bato. Asa mabasa si Pedro dili bato? Ha? 2:20 ng Itiso basaha. Ako man na bas. Patukuranan man na dia. O si Kristo nga patukaran. Oh, patukuranan lagi. Si, Ang mga si Kristo nga patukaran. si Kristo, bato si Kristo. Daghan Pero si Apostol Pedro, bato sa dako. dili, Oh. way nakasuwat ka si Pedro bato. Si Kristo mingon sa- Nakay mabasa Punticus ka mo. Na, Juan 1:42, Juan. Nakay mabasa. Ingan lang nakipa, Ug sipa, nakay stone, mabasa big stone. na si Pedro bato, Putlicus tudlo. Ah, marot. 2:4 ng unang Pedro basaha. Ano, Pedro? Mga sino nakasuwat? Basaha diha, paduol ka mo sa mga buhing bato nga mao si Kristo. Si Kristo nga ang bato. Wa kay subag si Kristo bato. Oh. Pero si Pedro Wala bato kay- sad. Wala kay nakasulat ka si Pedro bato. Wa. Kanang wala kay mabasa. kanang kipa o sipa kung sa may mismo- uba di mo na. Mismo si Pedro nagsulti ha basaha. Oo. Basaha diha 4:11 ng buhan basaha. Kada Mo lagi. O sa kay Biblia da ito tanawon. Nindot sa sharing ba? Sige mag-sharing ini, Brad. Si Brad Elisorano, personal ko na nakita yun, 2005. kinanglan dili ta magsulti kanang wa sa Biblia kinanglan nakasulat. Oo, wow. Mismo man ang apostol Tinood. ni Apostol Pablo sa 4:6 ng unang Korinto ingon si Apostol Pablo makatuon ka mo kanamo di Kailangan nakasulat sa Biblia. Oh, mo ni style ni Elisorano. Kailangan nakasulat sa banal na aklat. Oh. Kita mo lapas diha. Oh, mo man ang style niya kot. Ako si Brother Elisorano, ma-appreciate ko yung style ng inilig sa Biblia kay lahi sa ubang mga pastor. Lahi sa ubang pare ni Gilbert kanina. Pero sa kamatuoran Roman Catholic Church founded by Kinanglan Christ. nakasulat gyud sa Biblia. Oh. Kinanglan nakasulat. So, nakita mo ko personal si Elisorano, actual personal ang utana ko katulo niya. Personal ang utana ko niya sa Grand Convention Cebu City, padung sa Ayala. Aw. Una sa Ayala de. Country mo lapit. bisan gani Personal yun. bisan gani sa 40 G4 ng unang Korinto si So pa kay kasi Pedro, bato. si Kristo ang John 1:42, naingon ba si Jesus Christ? diha Oo. wa kay magbasa diha Di. talata ako Oh, sa sige. G4 ha ay kad unang Indot mo na. Ingon si katuloy sa panahon bitaw sa Oo. katunila ni Moises ba naglakaw sila sa Ehipto Oo. nanilata sila sa dagat nga pula. Espiritanong bato man. Para mo na Oo. siya. Ayun siya. Silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises ang ilang gikaon pan nga espirituhanon ug nanginom sila sa tubig nga espirituhanon. Kaya nanginuman sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila ug kadtong batuha mao si Kristo. Oh, wa ko subak, brother. Dating daan. Mas Kristo bato. Si Kristo ang bato. Pero ang issue to, Pedro. Wala, Pedro, basaho tayo. Manabi mabasa Pedro dili bato. Wa kay mabasa diha. Word per word ba? Dili bato Pedro. Wa kay mabasa diha. Ha? Litra por litra wa kay mabasa diha. Na, John 1:42. Wa kay ba basa. Juan 1:42, basa. Di. Ikaw basa. Oh, dahil no, ano, Basa, may basa. Basahan na kay mabasa diha. Pwede na patungan eh. Kay basahan ti kadto tindaghana usa ka sako ng bersikulo nga si Kristo ang bato. Yung ngiga ng 15 katuig sa dating daan ko. Wa ka ta mga hapon. Oo. Ang ato ang sinuod. Oh, Muna tinuod. tikukang iglesia ni ko. Kung iya ka sa Dios, Gamay na lagi tayo. oh, kung iya ka sa Dios kinahanglan kampita sa kamatuoran. Dara, Brad. Oh. Ang ingon diri nga Si Pedro ba? unya gidala niya si Simon ngadto John 1:42. Hindi, basahan. Ako
Oo. Ako nabasa na usaha na si Kristo mga bato. Katulik kuyog sa nila ni Moises, Dararay. kawa ni mainom ang tao. Darara. Nagibunalan gani ni Moises, kawa ni mainom ang tao, nangaluya ng tao, hasta man nagibunalan niya ang bato. Kana? Itong bato nga mikuyog siya si Ya, si Jesus mitutok kaniya og mingon. Ikaw Simon, anak ni Juan, apan sukad karon nganlan kanang sipas nga sa to pa Pedro. Kanang sipas sa Google mo na Big Son na. Oh, kipa. Basa ng si Pedro, bato sipas na. Kanya, usa man ni hubad ng sipas mo. Bato dili. Juan 1:42. 42. Oo. Pagpabasahod di ka unsay Oo. ibot pasabot ano si pasa. Oh, sige. Nara dia. Pedro sa Aramaic language mo na kay pinulungan ni Kristo Aramaic wa to magrigo wa maglatin. Kinsa lang imong giingon sa Biblia. Oh, 142. John 142. So, bato gyud boss Pedro. Wa kayo mabasa ditong bato. Ya, napunta na asal sa mabasa si Pedro dili bato. Wa kayo nabasa bato gadina. Sipas ang imong giingon. Lugaw. Dili. Naingon dili. Ang buang na ingon siya kasi walay Dios. Salmo 14:1. Salmos 14:1. Biblical na brad. Mutuo ta Ginoo namin ni convince nga buang mo magbasa sa Biblia ko no. Time sa kusing nga kay Oo. Brad kay tawag ko sa August 27 year 26 Cebu City. Ikanta sa nagbayad si Isis mga gigsoan sa Cebu City. Kapita sa mamigong da. Padung ta sa birin sa barangay input sa katedral.